Sa ika-14 kaadlaw nga operasyon sa kapulisan sa KOJC compound sa Davao City, nagpahigayon og ocular inspection ang Senado. Atong sayro ng detalye niini pinaagi ni Argil Relator live. Argil. Sara, natultulan sa mga operasyon ang hukay o bangag nga kinalot sa PNP apan natabunan na kini. Kauban ang mga abogado sa Kingdom of Jesus Christ, gisulod na Senator Ronald De La Rosa ug Senator Robin Hood Padilla ang basement sa Jose Maria College nga naa sa sulod sa KOJC compound sa Davao City. Wala na'y nakaharang nga mga pulis, dili sama sa mga miaging adlaw nga mibabag ang mga pulis sa mga taga KOJC ug media nga buot mosulod sa JMC basement. Labing unang higayon matud pa kini nga masulod sa taga KOJC ang basement, sugod nga gipatuman sa PNP ang arrest warrant kay Pastor Apollo Kibuloy ug laing upat pa kaakusado niadtong August 24. Gilayong gipangita ang matud pa hukay nga gihimo sa PNP base sa una na nga mga nigula nga mga hulagway ug videos gikan sa KOJC. Unang gidudahan ang tunga nga bahin sa basement nga dunay nagtapunog nga gitabon nga lumber. Gilayong gitabangan nga ibalhin ang mga kahoy. Gidudahan sab ang gilid nga parte. Sanglit, nakitang dili pareho ang color sa semento sa ground. Gigamitan na sa mga personahe sa Office of the City Building Official og ultrasonic concrete testing equipment ang maong semento aron mahibalan kung bag-o ba kini o dili. Pero through the naked eye, halata na may boundary. Ito yung bago, ito yung luma. Tinabunan ng epoxy itong area na ito. This is not concrete, this is epoxy ang nilagay sa top. So gina-compare lang natin yung reading ng machine from here versus doon sa original na buhos niya dito. Then later, if we need to send, i-chip natin. Ang sinabi dito, sir, dito daw nagmasa pero doon daw talaga yung butas. Gitawag pagbalik ang structural engineers dihang natanggal na ang mga kahoy sa unang gidudahan nga dunay kinalot. Didto na nakita ang dili samang color sa ground. Dihang gikudkod gamit ang plastic nga tubo na sayrang bag-o pa lang ang simento. Gigamitan na sab og ultrasonic concrete testing equipment sa otoridad. Mas ubos matud pa ang strength sa bagong buhos sa semento base sa resulta sa testing equipment. Dito, ito siya, confirm talaga na fresh poured concrete. So 1 to 2 days old siya. Ang strength ng concrete natin as of now, which is less than 1,500 PSI, ang conclusion ng ating mga engineers, it's really fresh. Gimando ni Senator De La Rosa sa ukbo ug engineer sa KOJC nga balbagon ang semento sa ground aron masayran kung doon na bagayoy kinalot. Dihang gigamitan og jackhammer, humok pa ang semento. Samtang nagapadayon ang pagbalbag, nakita na dayon ang mga bakal nga wala nakakabit sa semento. Samtang nagalalom ang kalot, nakita na ang color nga sama sa yuta. Sa tanaw sa konsultan sa Ukbo, gibalik lang ang kinalot nga yuta, una pa kini gisemento. In a short span of time, hindi man nila yan makompact ng maayos balik. So ma-compare natin yung compaction ng soil na original nandito versus doon. So ma-confirm talaga natin kung hinukay. Sumala sa engineer sa KOJC, wala sila gihimong kabaguhan sa JMC basement. Gituyok pa ang ubang parte sa basement. Dunay nakita nga bag-ong tapal nga giingong gikan gibuslutan pagawas ngadto sa Davao International Airport. Nakita sab ang mga nabiling bag sa semento nga matud pa gigamit sa mga pulis. Sa quarter sa basement gihapon, dihang gitanggal ang plywood nga gitabon sa pader. Nakita ang baguhay lang gisemento sa gihimong buslot sa matud pa. Dihang gimartilyo ang semento, natibag dayon kini. The activity this morning more than overwhelmingly proves that they have been illegally conducting tunneling activities here. Una kana, gisulod sa grupo ang cathedral nga bantay sarado sa kapulisan. Gi-inspection sab ang matud pa, gibuslutan sa kapulisan. Gi-istorya ni Senator De La Rosa ang mga pulis sa sulod sa cathedral. So dito bilang pinaka base operations niyo. Diri lang may gibutang sir sa as per instruction kay diri ang radyo na. Gisulod sab nila ang una na gibutyag sa PNP nga sekretong lagusan sa likod nga bahin sa cathedral. Sumala sa KOJC, lounge ug holding rooms kini nga doon na say agianan pasulod sa kwarto sab ni Pastor Apollo Kibuloy.
Sa KOJC Cathedral din, may hole din doon na ginawa sila, no? And na-confirm din na yung secret rooms, hindi naman secret, daanan lang talaga yon from the holding room of Pastor Apollo Sikibuloy doon sa kabila at saka may room siya doon. Wala pong secret po doon. Nag-inspeksyon sab ang mga senador kauban si Senator Bongo sa hangar sa KOJC sa lugar nga giingong giguba sa PNP ang pader sa unang adlaw sa operasyon o sa scanner area sa KOJC. Sara, sa karon nagapadayon pa ang kining public hearing nga ginapahigayon sulod sa Sangguniang Panlungsod Building sa Davao City labot gihapon sa nahimong operasyon sa kapulisan sulod sa KOJC compound. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.